Alright, tripping na to karon. Bingala na sad. Kay ulan-ulan. Oh yeah. Oh, yeah. Haha. Aray ko. Good na ta. Siya. Bingala. Nagikan pa. Sa Bingalahan. Di ba, Koy? Shout out! Jadi, Daddy Boy Katig. Nangamusta mong brother. Nalod sa tubig. Aray ko. Umuro tayo na sila. Nalod sila tanan. Alright. Unya, dinadayin ko sa pinaka-exciting ng part ng trabaho. Pagod ko. Okay. Good time. Uy. Sanina sa ninuno. Itong gamiton. Pagpuga. Alright. Puga pre. Sandaang porsyento. Tapos na siya og puga. Ala nang yung mga duga-duga. Duga na sad. Tapos na siya kauga. Kini dayon problema karon akong guni. Ang kito ko na. Puwa. Tao na. Hindi ka Nagi magbiko, matik, ano ako lubi. Kuha pa ani. Tingnan mi ani. Amo kaguran ko mangiuli. Duha na magkadlaw mi labay kas kalag-kalag. Hoy, kaguran ni uli na taon. Hindi na lang. Ano. Food processor. So, lugit. Nangyari na ang mga nangyari. Ginutad ko na ng maliliit. Magagagmay para madadaog na ng aking food processor. Aray ko, yun, nadadaog na. Aray ko, ayun. Takap naman, parang hindi nga kaya. Hirap guys. Walang susuko. Ayun na nga, magpapalaban ko diani. Sabi niyo ha. 1960s nga. Blender. Brown sugar. Ang gabi. Ano siya? Mix na. Luon. Pinagod iguan ng mayo guys. Puto balanghoy. Ada yung margarine patambok sa kayo papalaman sa Arnival. Arnival ba ni siya? Arnival ni sa inyo? Arnival ni sa amo? Ikukuk ko lang aking bukayo. Yo. Ito na. Mauna dahil ni. Bukayo. Yo. Bukayo. Botangang steamer. Add water. Steamer. Sa itong hulmahan. Bagol. Taglapa. Oil nga gagamiton nila sa Syakuy. Tari takabaluan na. Badma na. Bitaw. Tanon di karon. Nagitan mo. Susulod ang siya. Manay mga katabang ninyo. Kapalit mo bukas anak kan. Kata ko ninyo. Gaglawas, pinlo, ug sulod. Ingon nga paniti lang kol. After so many days and so many hours and so many weeks and so many months. Ato na kining tanawon. Baka kini. After so many hours of my struggle while cooking this. Mana din to?